Gikondenar sa Mandaue City Council ang sayop ng mga impormasyon nga mikatapkabahin sa vaccination. Mong adunay mga mibalibad ni ini. Si Nico Sereno sa report. Sukad malusad ang measles rubella immunization campaign, subsob na sab kaayo ang pagpabakuna nga gihimo sa Mandaue City. Gilibot sa mga health workers ang kabarangayan aron makakumbinser sa mga ginikanan nga mabakunahan ang ilang mga anak batok sa measles rubella o tipdas. Sa datos gikan sa Department of Health Region 7 sa miaging simana gikan Agosto 10 hangtod 15 kapin sa 4,500 ang nabakunahan sa Mandaue City. Sa tibok rehiyon kapin sa 67,000 ang vaccinated. Hinuon aminado ang mga health officials daghan pa ang gikinahanglang maabot aron makabakuna. Sa habig sa Mandaue City Council, gikasubo nila ang nanggawas nga mga taho og impormasyon kabahin sa vaccination. Matud sa chairperson sa Committee on Health, nagpanagana ang uban tungod niini. Nanawagan siya imbestigahan ug tutukan ang maong mga taho para makoreksyonan ang sayop nga pagtuo sa mga epekto sa bakuna. After the investigation, we will ask the media to isibya na it was not really ang pagkamatay sa bata dili tungod atong na vaccine. So makuyawan man jud na as parents, that is very normal. But ang uban man gud, they are already campaigning not to do the vaccine or to get the vaccine para sa mga bata. So that's why karon ubos yun ang rate sa nagpa-vaccine. Nang hinaot si Kabahog nga musanong ang mga ginikanan ug pabakunahan gyud ang ilang mga anak para sa ilang proteksyon. Okay naman dito na concern sila, no? But ingon naman yun, ayaw yun mo. So really, they're really promoting na ayaw mo pa-vaccine. So ingon ana. So wala na to, no? As a nurse by profession also, na it's been proven that these vaccines can really help. Nico Sereno, Balitang Bisdak.